Maayong adlaw mga kapatid, diway abas para sa News 5 Bisaya. Nangandam na ang mga terminal ug pantalan sa Cebu alang sa gipaabot nga panon sa mga pasahero karong undas. Isip tubag, kapin sa 100 kadugang nga bus units ang gideploy sa LTFRB, kawas pa sa halos 300 ka bus nga ana-ana sa operasyon. Gihatagan usab og special permits ang pipila ka bus companies aron masiguro ang padayon nga biyahe paingon sa lain-laing probinsya. Gisuspende na usab ang 20 pesos nga entrance fee sa mga taxi nga mosulod ug mosugat og pasahero sa North ug sa South bus terminals sugod sa Biyernes, Oktubre 31, sumala kini sa mando ni Cebu Governor Pambare 4 aron malikayan ang pagkagrabe sa trapiko. Kipahugtan ang seguridad sa mga terminal, diin nag-deploy og K9 units ang mga awtoridad. Isugdan usab ang surprise drug test alang sa mga driver, konduktor ug empleyado sa terminal. 7 ang nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga. Lakip na ang duha ka security guard. Gisusi usab sa LTO ang bus units ug wala may na-record nga paglapas. Samtang libre na karon ang paggamit sa kasilyas sa terminal. Taliwala sa miaging tuig nga kinahanglan pa magbayad og 10 pesos. Gibana-bana nga labaw sa 10,000 ka pasahero ang motunga sa Cebu North Bus Terminal karong undas. Panawagan sa mga opisyal sa terminal nga likayan ang pagdala ug mga alagang hayop aron dili makaistorbo sa uban. Apan kung kinahanglan, siguruhong anaa kini sa cage, nakatali ug adunay diaper. Kinsa lang mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.